everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Igsoon, pasaylo ang pinaagi nining maong sugilanon. Labason ang mga hitabo kaniadto nining atong nasod. Ang maong panahon ug mga hitabo dako nagkabahin sa modernong kasaysayan sa Pilipinas. Ang katunga nga istorya nining maong sugilanon tinuod gyud. Ug ang laing katunga nga istorya nining maong sugilanon hinimo-himo lang sa tagsulat. Niadtong mga tuig sa 1970, ang dapit usa sa mga dakong kampo sa Philippine Constabulary. Kumusta, Guri? I'm fine, sir! Sir! I'm fine, sir! Fine as refined sugar, sir! Sir, you know, sir, refined sugar is came from sugar cane, sir! That produce also rubbing alcohol, sir! Aw, di lang pang pugi, sir, pang romansa pa! Ay, sorry, gini katawa na eh. Huwag kayo sila mga tawa, Guri. Nganong wa mo mga tawa? Sir! Wait lami, sir! Karaan na kayo, sir! Ang joke ni Goryo, sir! Karaan ako kayo, Guri. Sir! Naibago, sir! Dito sa Bohol, sir! In PE! Nga nigjaray mo patay nigjo, sir! Sir! Karaan na gyapon, sir! Sumol kayo, sir! Sir! Wait lami, sir! Sir! Ahat ni mga tawana, sir! Haka gini Sige na nagbalik-balik imong joke, Goryo! Baboy, lumoy! Kamabay mo joke ba? Alright, take your seats. Thank you, sir! Thank you, sir! How are you, Delta? Sir! Ready to die, sir! Mahinayon ang plenum sa mga dakong opisyal sa CPP kun PKP. Again, ang plenum sa Communist Party of the Philippines Regional Committee. Mahinayon gayod ug anhi kinihimon dinhi sa bukirang barangay dinhi sa ato. May datog Bohol! Kay PE nga, nigjaray mo patay ninjo, sir! Og kita sa Delta, ang gisangunan o nakasabot na kita sa pung gisangunan. Anyway, padayon nga gimonitor ang ilang mga kalihukan nga wa sila kalibutan. What particular place dili sa ato, Sir Dennis? In English na, Goryo, ha? In English na! Mapulang salamat. Dawat akong pliti kaopan aron dili ka mailan. Mapulang salamat kauban. Si Kalana nang nagbalog sa tindahan. Ikaw mo'y gihuwat niya kauban. Nakaila ko niya kaopan. Daghang salamat. Manaog ako. Amping kauban. Ikaw sat. Alan? Ano? Gusto ka na? Pagkaksa ko. Hay na nga to sakyan. Oh. Kanang motorsiklo luyo ng tindahan. Dali. Ato na, Miss Manang. So, sige. Ayo. Paping ha. Dali, Manang. Nagabot-abot na kining ilang mga opisyal nga nag-via telepon. Ang uban nag-via tabaglaran. Sumao kining mga tawhana o ang ilang mga ngan nga niya sa ubos sa mga hulagway nini. Excuse me, Lieutenant. Yes, Goryo. Ano bang usa ba? O malagi na yung picture. Nga malagi ang mong nakita na. Ito, sir. Kung naghimo patag pelikula, Goryo, audio ra gini siya o wa gi video. May mo sab nga ang rule ani niya invisible. Kaya ang karon bisan hapitanan gibuhat na aron mailhan kini siya.
Pero tungod sa talagsaon niyang ka-update, mao hinungdan nga wa pag file aron mailan. Kunon say dagway ani niya, wa pa'y confirmation aron magtudlo nga mao na gyud kini og kana ang iyang dagway. Apan usas na siguro nga mga datos nga usa siya ka student activist before. Grabe ni siya. Laom na kayo og tidlom. Og taas na kayo ang iyang ideolohiya. Bisan ang A1 group sa intelligence network, sa elite and special force, pinimilang dili konfirmado kung kinsay ngan ani niya o pulos lang AKA, also known as Alexandra. Gitawag usab siya baby. Gitawag usab siya lulit. Gitawag usab siya Rebecca. Og ning bago, migamit daw usab siya liwanag. Babae siya, sir? Yes, Goryo. Usa siya ka babae. I repeat, pagkakaroon gigamit asab niya ngang mao si kaliwanag. Mapulang salamat kauban. Mapulang salamat, Kaopan. Welcome, kaliwanag. Amping, Dali na. mas na ni din Ray. Imbida ba yun din Mas base na din 101% MB. Pulos mga mag-uuma ang mga tao din o numero 1 apektado sa mga abuso sa mga otoridad. Labi na sa mga sundao. Mapulang buntag ka, uban. Mapulang buntag, Kaopan. Sod mo palihog, kaliwanag. Any questions? Yes, sir. Santos? I just wanna know, sir. Is this Kaliwanag? A beautiful girl? Kalma lang mo. Ha? Kalma lang mo. Ay lang mo kapanik dahil mag-in-English ko. What I mean is this Kaliwanag a pretty girl, sir? Kalma. Quiet! Dahil lang saban. Bisan ako, Koryo. Naganda usab nga bisan sa picture lang nini papayhana ang ako makita. Pero wag yun. Sure naman, sir. She's a student activist. As you told us. Then, what in the hell nga mo yung kagwag yun, ha? Ay mo katawa lang, ibintas sa ninyo eh. Hay mo na lang ang iyang mga records, sir, siyang gitunghaan nga may eskwelahan. What about the records of your parents? Or sister or brother, whatever, or what else, or etc. and etc. sir, ha? Oh, bida, bangan gyud mo na, sir. Why matrace bisan kamay records kung si kinsa kini si kaliwanag. Parehas ra nga nagatubang tag blank wall. Kung mag-iskot kag kinsa kini si kaliwanag. Tanan niya mga records gikan si pagkatao napapas. It is already erased. Kung mag-istorya tabahin aning kaliwanag, well, parehas ra nga nag-istorya ta og fairy tales. May kingon sa radyo, bunga lang sa unang oras tagsulat. Si Kaliwanag usa ka Maoist, kay obsessed kay siya sa works and ideas ni Mao Zedong sa China. Si Kaliwanag usa ka Marxist, kay grabe kay niyang idolo si Karl Marx, nga usa ka German philosopher nga nag-introduce nga kinahanglan nga mga working class nga katawhan sa kalibutan mao'y magmando sa kalibutan. Mao'y damgo ni Karl Marx nga kalibutan sa mga proletariats mabahimong usa ka Shangri-La. Ang di hitupngan nga paraiso. Pero basig nalibot lang si Carl nga ang Shangri-La
usa ka imaginary place nga wa gyud mo exist sa bisan asang suok sa kalibutan. O kining tanan gidasunan ni Nikolai Lenin. So, kini si kaliwanag usa ka Maoist, usa ka Marxist, ug usa ka Leninist. Mas komunista pa kayong dako kaysa mga komunistang tao sa kalibutan. Yes. Sa daang mensahe nimo, Sergeant. From Signal, Lieutenant Trinidad, sir. Sir! Thank you. 1, 2, 3. Nagkaabot na ang tanang mga opisyal sa CPP. Nagkapundok na sila din sa buhol. All right, Delta, on your feet. Sir! Sir! These Kedem people are yours. Get them dead or alive. Aye, aye, sir! Under sa command ni Lieutenant Dennis Trinidad ang duha ka platoon sa Delta Company sa 54st Battalion sa Costable nga na-detailed sa Bohol. Taon-taon nang nangandoy si Dennis nga ikabagat ang usa sa mga dagkong ranggo sa Communist Party of the Philippines, Eastern Visayas Regional Committee Command. Pero ang main target nila ni Dennis mao si Kaliwanag, dalang mga kauban. Ang security, Alan? Hugot kayo ang seguridad sa palibot. Wa sa tayo anging kabalakan. Gawas nga maglisod ang mga kiway sa pagsudi ni. Wasab sila nabawaan bisag gamay ning maong meeting, Kaliwanag. Musunod ko kanimo, Alan. Unang, Mingaw tuod ang palibot. Apan dili gud angay mo kumpiyansa. Isumo kining 6 by Goryo. Yes, sir! Ayon sa kay Sir Risto Goryo. Second ang 6 by Sir Dennis! Let's go! Nara, Sir Dennis! Master Sergeant Ernesto Martin. Ready na, sir, as planned. All right, let's keep moving. Ang time dong. 102 hours dong. Okay. Ang gilayon dong. 2 kilometers sa atong gihunungan dong. Ang security layer sa ilang plano. First layer, mga farmers, pero mga NPA. Second layer, mga kabalayan nga ilawom sa foxholes sa mga NPA. Third layer, gawa sa mga armado, may mga kabataang gagmay sa palibot sa mga plano. Mga wagi kasing-kasing kini mga tao. Mga way kaloy kay pisan mga kabataan kihimo nilang taming. Kami mao'y mo penetrate dong. All right dong. Maghibawa na kita kung kinsa magkakuha ni Kaliwanag. Patay kun buhi. Pero mas dito kung makuha siyang buhi. Yes, sir. Guryo! Sir! Diyan ako si Malayor! Sir, nay! Ari ko kuyo ni Lieutenant Dennis! Buwag tarong. Buwag darong. Okay. Pin drop! Follow me! Goryo, Dong! Sir! maguna ka na ako. Oo, sir! Pero may madain na, no? Sige, maguna ko ni mo! Una mo, sir! Sundan ninyo si Goryo. Yes, sir! Pinali mo! Maguna gyud ko no. Unsa may kapuslanan ninyo mga ultimo. Sir, Goryo. may muaki din sa atong gihupan. Mga batanon. Kinahanglan dili sila makalahos sa ilang atuan. Dinira sila kutob. Mga NPA sila. Nagdaas silang mga sako, sir. Magandam, Goryo. Sir, nakakita ka? Pulos mga batan, Goryo. Dola sila. Sir,
Wa may suod ang mga sakong daan nila, sir. Oh. Asa mo do? Asa mo? Tambong mog teachings? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.